Usa ka senior citizen nga lalaki tuyong gibanggaan sa motor o gitabangan pagayud pagkulata sa tulo ka mga lalaki sa Lower Turalba, Barangay Apas ning Dakbayan sa Subo. Sa irantang detalye, pinaagi ni ining report. Naabtan sa GMA Regional TV Balitang Bisdak ang usa ka tigwang lalaki nga gitabang sa mga medics. Nagkadugo ang ubang parte sa iyang lawas ug aduna siya ay mga punog ug naglisod kini sa paginhawa. Gisakay siya sa ambulansya aron madala sa labing duol nga tambalanan. Base sa mga tao, sa dapit nga tuyong gipaligsan og motor ang tigwang human kini nagkalali sa driver sa motorsiklo. Dili paigo miabot ang laing duha ka batan-ong lalaki ang nibunal og bangko sa tigwang. Gani makita pa ang pag-irog sa lamisang kamay pipila ka metros gikan sa gibutangan ini dihang lakip kining nakahig. Matod sa mga tao sa dapit nga gikang nag-inom sa ilimnong magkahubog ang mga suspek nga nagparigla sa tigwang. Nasuko matod pa ang lalaking nagmotor dihang nagianiya ang tigwang sa kalsada diin unang mitumaw ang panaglalis. Nasairan nga nanginabuhi isip sapatero ang biktima nga nakapisto lang daplin sa kalsada ug wa kini pamilya sa Sugbo. Naila lang siya sa ngalan nga berting sa mga tao sa dapit. Dito sir, gikan dito sir, gihunatan niya sir, gibanggaan dire. Oh, man ana apil lamisa. Gitoyo gyud ang bangka. Oh, gitoyo gyud niya. Tungod lang ato. Oh, tungod lang ato. Actually, i-admit sa karon ni nga usa sa kulata ni. Kinsa niligay sa ato tigwang? Kani siya? Actually siya kaysa may tagiato motor. Giadto sa responding team sa Mabulo Police Station ang panimay sa gitumbok nga nagmaniho sa motor. Voluntaryo misakay si Annex Lucentes. Gitumbok nga midasmag sa tigwang sa police car ug gidala sa dapit diin nahitabo ang panagbangga. Apan hugot niya gipanghimakak nga naigo sa iyang motor ang tigwang. Niangkon siya nga nakainom kauban ang laing mga suspek. Giingon sa mga mulupyo sa dapit nga adunay CCTV haduol sa dapit nga mamahimong maggamit aron masuta ang matuod nga nahitabo. Magagi na ko, ay palag siya niya, wala ko kahit lang na gid niya. Agi ka man nakainom pero wala ko balo. Bisay niya nakahit siya. Sa wahing kalambuan sa nitabo, nitahan ng ngadto sa mga otoridad ang duha ka mabatan-ong nikulata usab sa biktima. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.